So di ay nangaligo diri guys, nagkanam-anam namigdaghan diri kay na mga nangaabot nga na tagalaing lugar. So tara sila ako makauban. So akong anak kabas ang anak ambak-ambak ka daw. Dula hi lang. So nindot kay diri guys kay bisan og gamay ra og space kuan kanang limpyo siya, dili siya ingon nga hugaw. So duha ni siya ka kuan guys, duha ni siya ka duha ka busay sa ubos ang isa. Aray ko, sa ubos ang isa kaso lang guys, hugaw lang to dito. Nindot siya dere guys. Loy, ali loy. Uy! Dasmag. Sipon lang ga. Isa sipon ni or kuan. So na ikuan dito guys. Ay, uy. Liloy. Jan, ambak pud siya. Ay.